Time sa pre. Kabalo ka pre. Sa among barangay. Barangay na mo dito sityo. Sityo. Limot mo kubay mo katatakod sa panito ba. Pero pre, kabalo ka pre. Kuy gahe dito. Kaisog to katalaw ran ako. Gahay gini ka pre ba? Ay alangan, nasuk yung anting-anting. Kaning anting-anting nako pre. Ang kuha na ni, di ka masamdan. Kung di ko ka manalawan ni, dahil kini. Kabalo ka sa gilihan ni. Opo ko kabalo, si Lolo rin na kabalo. Gahay gini ka pre ba? Sakto anting-anting, sakto glihe. Nyawa ka bala sa kuha pre. Oh, unsam na kasi nyo pre. Bisig 15 tao di sa mong barangay pre. Kaya na ko munugon. Unsa gid kasi nyo pre. Ato-ato ra ni pre. Manghilutay. Mura ni mo pre. May pag-ubanan ko mo rito sa sitio Kamingaw. May pa pre. Ha pre. Right, left, pupo, yeah, right, left, pupo, right, left, pupo, yeah, nice, yeah, nice, uy, tarong ba ako, coach niyo ba? Usukin ka na ko? Stingan ka? Bus, sorry bus. Nadalar gyud ko kusog kumo bus ba? Awag na bus oh. Kusog sa kong lawas bus. Aw, naara man na. Paghulat dire kay nako ihatag nimo na bindis yon. Kusgan kay kani, daog kita fighting for champion ni from the Philippines. Hulat dire ha. Abuta ko. Many minutes later. Naana jud dire ang akong ihatag niya na bindisyon ni Boy Bukog. Daog gid mi ani. Pildi gid ni mga kalaban. Karon lang. Boy Bukog. Manawag di kay manukol. Naana imong bindisyon. Daog lagi tani. Isok-sok ni, sok-sok. Daog tana. Para sa asam ni. Basta kusgan kay kana. Daog tani sa boxing. Unsa pa may gilanganan? Mangatang na ta. Aw, unsa puy dugayan nato? Tara. Nandyan na si Cardo. Nandyan na si Cardo. Mga kalaban, matakot na kayo. Nandyan na si Cardo. Matay pre, hagog gyud ta sa atong intro ba? Nahagog kita pre. Katul pag yun, daghan pag giglumok. Ay kabala ka pre. Umalhin ta. Tana. Dingit mga tangbay. Galibay kay basin para makadaog ta ba no? Saan ni tuwagan? Bay or pre? Pre, Aw, tarong ka pre. kay akong pagtantaw magud mo bay kay maratag bae. Pare, ako raw ang iyong gusto. Yan ba? Bayuta naman ka pre. Ikaw mo gana na mo bay god. Ala nga. Laki na ko. Okay, laki mangatang kita diri sa Mga tanggal ita. Pag Isa nay mo na. at nay maggarag atang-ata agi-agi dire mga gahi-gahi. Birahan na to largo. Birahan to okay. Sige ah. Kondisyon na ko. Pagkasama ka nga naman, kitang-kita ko ang ating kasiyahan. Pre, mao nang sityo Kamingaw, pre. Mao nang tanawa na, oh. Puting mingawa. Kabantay ka ng mga agunuyan niya, pre. Tinanom na sung lulo. Mao na siya gitawag nga, balo na surka. Oh, kabalo na ko na pre mo nang bansang ilo. Oh, ta, manglaos ta. Ta. Pre. Daghan na kiglamok pre eh. Dapat niya, pre. Anong niya agi, pre? Mo na pre ato tangan pre. Di, pre. Dili kita kumbati, pre. Hoy! Akalaag lagi mo sa among baryo.
Ngano man, inyo ng baryo? Di man imong baryo. Pero kami pinakagahi aning baryo. Ni Boy Bukog. Unsa gipangita niyo bay? Gubot? Ngon bay. Ngon bay. Pagtarong mo ba? Ngano ka na imong gihubo? Ay sorry nasipyat ko. Ayaw ignang nitukar na po na yung pagkapapa. Ayaw pagsaba madunggan ta. Ngano man, ikaw gahe dire? Okay ra ka pre? Kung wala ka na Tukar na po ka pre. Nitukar na po pre. Kinsa magdala tuyo niya diri sa sitio Mingaw? Nangita kong lando ba? Pagkabata na mo anak. Perkada kay mi pero pagkadagko na namo. Nagbulag naming duha. Pre. Kailan lagi na nimo pre? Pablo? Lando? Pablo? Lando? Pablo? Lando? Pablo? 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 Lando? Kung wala ka na maintindihan. Kung wala ka na Lando? Do you remember Osyong? Yeah, remember you. Pablo? Osyong? Ikaw ni Pablo? Oh, ako no si ikaw. Ikaw si Osyong? Ako ni. Hala, uy. Mga prasa ka pong kakaroon? Dili na oy, regular na ko ron. Sa una mga oprasay, karon mang lugitay na. Hala, uy. Hala. Ya, usap ato ba kanang ila may panghatag nimo sa mga baby boy na karon. Sa una kay 150 karon 250 na. Hala, uy, asinso na sa di ka di ay. Ikaw kali mo. Nya, narambog na lagi ka sa una. Liwang ka. Pero Karon tambog na ka ay sexy na kayo. Slim na kayo. Hawak. Maong sexy ka. Pati sexy yan mo ay. Kala imong kuan kanang favorite. Tadahan ko sa imong legs. Baby tarong legs. Wow, legs. Then usap ato ba kanang paminaw na ko ganiha pa ko kabantay. Wala lagi ka na bros nga dagan magkag baby boy ga pills ka or ga di ga ID ko. unsa ID? Ay, ayudi di Oh, ay. ayudi lagi klaro nga gamay. La uy, lami na kay kaay. Ikaw gali oh. Nya na ko itulo-ila nimo ba? Gwapo lagi ay kinsa man na. Unsay gwapo? Gwapo na ba ko ay? Ay, otro man pud di ay. Ay, bishi. Lami lagi kay ka bes. Eh, bisa na to istoryahan bishi ay maula sa taoy. Ay naku ninyo besh. Ay pagmandis ko ta dito sa sitio saging. Dagko kay matunda ang mga baby besh dito. Oh sige besh. Go, desk time. Ug karon, sugda na nato tong disco. Unang mandisco hay. Hasta la bizarra. Pablo. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Ug ang ikaduhang mandisco hay. Osyong. High butterfly. Fly high butterfly. Ug ikatulong mandisco hay. Please welcome Junior. Paru-paru ki. Paru-paru ki. Sige. Ug ang ikaapat nga mandisco hay. Lando. Idol. Fly high butterfly. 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 Paru-paru-chi, papa-paru-paru-chi. Paru-paru-chi, papa-paru-paru-chi. Paru-paru-chi, papa-paru-paru-chi. Paru-paru-chi, papa-paru-paru-chi. Paru-paru-chi,
What's up mga kakibi? Kami nag-adjust sa mong kamera. Ug karon mag-shoutout ano? Shoutout ko kay Shoutout ko kay Angel Clarion o shoutout po ko ni Renilyn Gomez o shoutout po na ako ni siya mong silingan nga si Glenn Paul Swaring. Shoutout sa inyo Lord. Thank you for tanaw. Thank you for support. and don't forget to like, comment, share and subscribe. Yo, peace.